Welcome guys, welcome to Canigao Island, ang paraiso sa lungsod sa Matalom. Sa katong ganahan mosuroy sa Canigao, welcome mong tanan nga mosuroy diri sa among isla. Okay? Magdala man tag health certificate aron maka-access ta diri sa Canigao Island. Okay guys? Ay! Nag-vlogging mo. Hello vlog, welcome to my guys. Nakatadiri sa Canigao. Yeah guys, katong kuan pod punpuhon og maokay na gamuhang aircon nga room. Pwede na mong mo check in dire nga aircon ang inyong kuan room nga kuan. Pero di sa pagkagkaron di pa to functional kay napay daghang kuwang pero punpuhon. Aduna na tayo bagong aircon nga room diri sa Canigao Island. Okay? Hello vlog, welcome to my guys. Nga inig humag pangalagyan ninyo sa Canigao guys, pwede po tang moadto sa Hitaog Cave. Nindot na agdan ngadto. Magdamo og 4 wheels, sementado na ngadto ang kwan. Pwede na mong mo nigumas Canigao moadto na patag Hitaog Cave. Ang lahi na pod nga turismo nga ma-access nato nga ang kalsada nga to guys, mura na og highway. Pwede na tang magdaog 4 wheels kay gusto. Okay guys? Hello guys. Hello vlog, welcome to my guys. Nakaroon sa Canigao Island. Nagkalata og mga kiki. So akong panawagan sa mga CBT, pangarin na mo. Yeah guys, inig humanin dug adto sa Canigao na ano po tayo kuan, adto po tag agkarapagan. Nindo po jagdan nga to pero di ta ka-access ngadto. Ato lang ibilin atong sakyanan sa ora si river nga kuan. Pero nindo di siya nga guys pang kuan. Pang Facebook ang kuan. Ang area nga daw niya. Karong summer, Soroya gyud ang Matalom tourist destination. Experience nga explore niya discover kung unsa kanindot ang lungsod sa Matalom. Okay? Welcome to my channel. Welcome to TV. Ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Balik ka kay Tol. Ikaw live diri sa Canigao Island. Ako magayon nga ang panaghugpong sa taga Matalom may susi sa kalambuan sa tong lungsod.